Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Mas mayroong danon gid na imong pagpangarte no kay nako. Ug manata may sulti oy. Bawal makikto kung magmask. Okay, kun mao. Ano lang pagtingog? Pasag di mo sulti ko sa akong buot isulti nimo. Agata, I'm leaving. What? Biyaan na gud ay ko nimo? Pulihan ako nimo batanon? Ha, animal ka, Armando. Animal ka! Agata, usa ba? Pataka ka ba nagtabi? Abi ko di ka gusto mo tingog kay nagmask ka na. Hindi ko nimo patingugod, bisan biyaan ko nimo. Mular ka lang ko paingon sa Manila for a week. While ka nakaig reaction. Usa may nitabo nimo? It's just a business meeting. Kung gusto ka mo ban, pangandan, ugma na kumugikan. Buisit! Huwag ka man musulti dayon. Unsa man? Mo ban ka? Nagtuo ko siyang may tuo kung nga business trip ang iyang atuon sa Manila. Ha? Hindi na kumukumpiyansa pa ni mo, Armando. Karon nga nasayran kung may kabit ka di ay, bantayan ko na ang tanan mong mga lihok. Asa ta? Mamagkasyunteg sa kasimana sa Palawan. Tinuod? Yes. Thank you! Hain naman itong kwartang akong gitipigan ni Laums Katri. Oh, animal, di ko mahimong malimot. Mo sa kalibo ko gilain sinatag ni Melodina ko. Dinira gito. Dinira to. Buisit. Huwag yun din eh. Huwag na naman ko ilaing kwarta. Makalagot. Bihoy! Ako'y bahala ining tanan. Dapat siya ron para plutan, oh. Emo, pre. Sa emo, corn beef. Bisa kong sa pre. Kaon ganit tagbato. Ay, hayaw, anak. Ang igyasan mo sa pangag kay sa'yo, anak. Lisod kay na hotdon. Emo, tagay, oh. Paspasan tani ron taas tagagi. Okay. Oy! Hita ka makit eh. Uy, ga! Le. Tapat ang lingkod. Emo sa tagay, oh. La, diha kung ganahan ka. La. Kang kinsa manimbang ka. Ha? Premihoy, day Susana. Kadaog mong kuno sex swerte. Kadaog gaway pusta-pusta. Kaya na. Wakong pusta, pero kadaog ko. Masa kang ngitana. Animal ka. Imong gilabtan na akong itipig ang kwarta dito ilaw. Katriya imong gilala din ni kanibala ka. Oy, ay ko pag-awawi. Ito ba nga sa akong mga kaberks, ha? Skandalusa, kabayhana ka na. Ambe ako kwarta. Ambe! Bot ni mo! Huwag ka mong ilabot! Why laing maghilabot ito gawas, ni mo? Baga kang naong pabuhi ka. Unya maghilabot ka pa yun. Huwag ka hinong datohan. Ang animal. Gisag pa nasal ko ni mo, ha? Anti karon. Pawa diya! Magtiawas may ginom. O sa? Animal ka! Ay, mga oras ka. Aray. Ay. Dere. Magtiwas sa ato. Magtiwas sa ato. Kanindot ining dapita, Armando. Marikog nas paraiso. Oh, dagan kay mga nindot ang mga beaches sa Pilipinas mga to. Hindi na kinahanglan nga mga tupatas laing nasod, pero makikita usama ni kanindot. Salamat sa pagdana ko din, ha? Libuton dahil dibot Pilipinas. Ingon man, ang laing nasod. Promise. Armando. O niya, makita ni mong usa sa pinakanindot ka attraction din sa El Nido, Palawan. Ang ilang langob sa dagat. Mao ba? Ninduta, uy. Sa TV, rajud ko kani ato makakita, ana. Pero karon, ni anagit ko din, he.
Salamat. All the best. Tungkol ka lang kanimo, Melody. Pemos lang tayo kayo ng mga dinay mo ba? Kagilok ba, ana? Will ka nun ka lang. Ay, kadiyot. Kay may kipaabot ko tawag. Yan na. Disturbo na. Ay, uff na. Ayaw! Bawa na diya sa kong ipapauti. Tubagon ko ni. Hello? Detective? Kumusta nang gipatrabaho ko ni mo? Unsa? Mao ba? Oo, sige. Ihatag niya na ako ka ng tanang litratong imo nakuha. I knew it. Sabi ka po. Ginatabi tao ka nga ayaw tubaga. Tanawa na gubanin nun imong moda. Skin sa pagkato, ha? Ang akong gisuhulan aron magsunod-sunod sa lakaw ni Armando ug sa iyang kabit. Oh. Ang mga pagkagnaw? Ha? Nanuri sa Palawan? Mayo, ron makapay mo sa ato din eh. No. Dili ko musugot nga makapahimus ug maay ka ng babayhanan sa sapi sa kumbana. Uy, ginauna-una. Magtiwas on at taba. Shit. Iyag yung kitagpakasyon ng iyang babay? Mas mayo pa si Armando kay gidapag bakasyon niyang babae. Pero ikaw, huwag ka makadaan ako og layo. Kutob rin kita Cebu. Jerome, Suya anong kuda. Hangtod ron. Wa para ba mo ibalhin sa kong pangan ang yuta nga mo napalit dito sa Danau? ayaw lagi kabalaka. Ibalin ko lagi unya to nimo. Hadagi lang kog igong hikayon. Okay? Si, nindot ka din na prinsipay bayon, di ba? Labi na kung sama nini ang panahon, Melody. Pero katapusan tapiin na nato din eh. Nindot ang di pa uli, di ba? Tinig lang ta. Malinawang kayong palibot. Niya kasado pa na ako din na prinsipay bayon. Ang bayag-bayan. I love you, Melody. I love you too, Armando. Armando! Imo mo ko kung kialsa, mahog ko. Uy, ibutan ko ba? Nagtukang di ko makadaog nimo. Kaya pa kahit ka, ha? Mamaligtas sa atong lawa. Okay. Wala magsabog na ito din eh. I love you. Love you. I love you too. Melody. Mao na ba din tanan? O ma'am, ang tanan akong kuha nila nga hulagway. So niya na nga mong sobre. Good. Nadabayad. Okay, salamat kayo ma'am. Kunta ka lang niya ako kung nagkinahanglan ka sa akong servisyo. Ha? Sige. Magkinahanglan ka. Magkabiya ka na. Okay. Ablehan ko ang sopre. Ubay-ubay ka ng litrato nga iyang nakuha ni Armando sa iyang babae. Kapagtanon pa sa maong babae. O gitsuraan kini. May mga lagway sila nakuha nga nag-atay. Ug may nag-hawk sila. Dili ko kini madawat. Dili! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!